Hey guys, and welcome back to my channel. So, karon mag-himo ko tag laeng tutorial. So, this time ato yung mag-tutorial ang kanta sa Mantequilla nga LQ or Lover's Quarrel. So, reset as mga chords nga gigamit sa kanta. So, ang unang chord is C. Or pwede po mo gamit ta og C add 9. Then sunod is G. So sa kanya kanta mo gamit ta og G nga inganig porma. Sunod nga chord nga gigamitan is ang F. Or pwede po tingani nga F para mas sayon og dili ipit. So, balikan ninyo tudlo, iipit na ninyo ha. Sani ka na, unya ka na. Then, another chord is A minor. So, maro tong mga chords nga gigamit sa kanta. Then, let's have the intro. So, ang chord pattern nga gamit sa intro kay C add 9 or C. Pero kani mo gamit na tag C add 9. Sunod G. Then F. Pwede kani or pwede kani. Then balik sa G. So, morning chords gigamit sa intro o verse. So, slow mo ta sa plucking. So anyways, pwede rin ibisagon sa mga plucking as long as makasabay mo sa tune or tono sa kanta. Sa bonsai ako buhato, lubot lang gihapon. Sa bonsai ako paglika-likay, pili gihapon magsinagdalay. Kung anong wili na to na sa kanindot kung walay away, kung manoy ta sa SM o kayala, di ta malipay kay kisapot ka. Then let's have refrain. So sa refrain, ang first chord is A minor, then G, then F, then A minor, G, F, then G. Bisa gamay, wala ko nagmahal, kay baho ko, ikaw kong galipay. Then chorus. So ang
ang chorus parehara sa intro o sa verse. Nganong sinimagtawad, nganong ilimagsinagtanan, nganong then sod balik sa intro and second verse and chorus. So more or less moro to ang chord pattern niya gigamit. Ang nakalahilaan is ang last part instead of plucking is mura siya rock nga pag strum. So arita sa refrain niya pag strum niya, so mura og rock style. Sa gamay wala ko na mahal, kay ba ko ikaw kong dalibahan, galasing ang pangalawan, galasing ang tanaw, nanawala mo ay sana ko. So, basig maglibog mo, nagamit ko C, nagamit ko C add 9. More or less, pare-parehara na sila o tingo. So, sa verse o sa intro, much better na magamit ka ng C add 9. Kaya mo lang iyang tono, dili mo lang makuha-kuha sa original nga kanta. So, mao ang kanta nga LQ by Mantequilla. So, I hope nga nakatabang ninyo. So, kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. Thank you for watching and see you next time.